Esposa de Camilo, hasta la copa sama, balas kalakaran. Apa ng timong kalubing ka? Kilig-kilig sa ibugan niya, ako at tayo, Labing kaharap ka, wala'y magkakalimuto. Minsan ko sa pangalawa ko, magkakawalay. Nagawa ka lang pala. Piling kahit na, ikaw ang tinukay sa ilaw. Upang mo'y pagkuhan, ang kaya ko. Wala'y pagkapalo. May kapatid mo, Jesus ko pagkakapal, tulungan ko. Ikaw ang kasing-kasing ko, di ba tulungan, ito'y ako. May kapatid mo, Jesus ko pagkakapal, alaman ko. Kahit malungka, kahit kalahan, wala'y sinukan, wala'y katapusan. Labing gabaran ka, wala'y magkakapigil mo. Bilang sarap, buhat ang kaway, nagawa na lang ang tamaan. Piling kahit umdan, ikaw ang tinugtad sa karamdam. Magpapay pagmahal, ang kahaya ko. Wala'y pagkakalo. Ang kaya mo, wala'y pagkakalo. Alright, dalaygon kayo ang bugtong ugboy nga Dios sa mga Dios, Ginoo sa Ginoo, garis mga hari gamanas tang gamhanan, ang walay mansa, wala buling ug buhay kasaway ni usaran ng mga lalaking Hesus Kristo nga pinakalabing gamhanan sa mga tanan, nga ang langit sa mga langit usab ang iyang puloy-anan. Ug mapasalamaton kita kanunay sa bugtong ugboy nga Dios sa iyang dako nga gugma ug kaluoy alang kanatong tanan, nga mga anak o katawhan sa bugtong ugboy nga Dios ibabaw niining kalibutan nga iyang gihimo, iyang gibuhat tungod kay ebidensya ni ana sa dakong gugma ug kaluoy higalag soon bisan siya hari sa mga hari, bisan siya Dios sa mga Dios o bisan siya gamhanan sa gamhanan, iyang ipakita ang iyang pagkamay gugmao nagsoon, gihukas niya kitangtang iyang pagka hari, iyang korona igsoon, gihukas iyang pagka Dios, iyang pagkagamhanan, ni kanaog di sa yuta, nagpakatao sa pinakakabos nga kahimtang, siya nagantos, nagpasakit, nagpalansa sa Kalbaryo sa krus, nagula o nagbuwis siyang kinabuhi dito sa Kalbaryo sa krus, aron lamang kita niya maluwas o mapasaylo sa atong nahimong kasalanan, ibabaw ni kalibutana, naghimo gikan pa sa atong mga unang ginikanan ug hangtod na karong mga panahon na busa dalaygon kayo ang bugtong ugboy nga Dios sa mga Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo. O pasalamatan sa nato ang bugtong ugboy nga Dios sa iyang mga linibok ang mga balaang madulunda nga nagbantay kanato adlaw gabi sulod gawas sa matag usa ka pinimalay o sa matag usa ka mga anak o katawhan sa bugtong ugboy nga Dios ibabaw niining kalibutana. Tungod kay nasayod ang bugtong ugboy nga Dios, nakita niya nga bisan kita giluwas na, bisan kita gipasaylo na, apan sa kanunay naningkamot ang atong kaaway nga moang giyawa ug ang iyang mga bakakol mga propeta, mga butbuton nga mga bigotudlo nga nagtudlo sa kamatuoran sa kahayag sa gingharian sa pagmatarong sa bugtong ugboy nga Dios niining kalibutana. Busa magpasalamat ta sa bugtong ugboy nga Dios tungod kay
ang iyang mga balaang manulunda mao gayud ang iyang gisugo aron magprotektar kanato, magkupot kanato sa kusgano makamot, magtabon gamhanang mga pako aron sa kanunay kita malikay sa bulok sa kadautan kalit kamatayon datang tawo datang espiritu kadisgrasyahan sa dalal kadaw sa itong mga gipangsakyan o sumudot ang virus nga nagalupad-lupad sa kahingan nga buot o gabagsak sa mga bugtong anak piligay sa espiritu ibabaw ni ining kalibutan na dalay ko ang buhay nga Dios. O ginato kalimtan kay kini nakatatak na sa itong kasing-kasing una-una ang atong pagpasalamat sa bugtong uboy Dios sa mga sinugo in kalibutana nga nagsayod ta nakabalutan nga kung walay mga sinugo nga giprela nining kalibutan madanlog igsoon higala nga ang tanang tao nga naiuna ning kalibutan na wa nagtudlo sa kamatuoran aron kita mahayagan sa atong kaisipan aron makabaton kita og kaluwasan nga makapuyo ta sa gingarian sa bugtong uboy nga Dios. Muna nagpasalamat ta sa bugtong uboy Dios nga dunay Father Lahi ug ang pagbalik sa espiritu gawon sa bugtong nasugo Pastor Lahi nga may gitagan-an sa minsay sa Pupilaila sa labing balaan ng pangalan nga mao ang bugtong uboy nga Dios sa mga Dios nga Kristo. Siya ang gipilaila ni Father Lahi nga Dios sa mga Dios, Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari, gamhanan sa tang gamhanan ug naginusara nga bugtong ug buhi nga Dios sa mga Dios. Ang ipilaila ni Father Lahi ug nagpasabot ug binsay ang sinugo sa bugtong ug buhi Dios nga ang adlaw ikapito mao gayud ang adlaw ipapahulay nga mao gayud ang nabatasan o naandan sa bugtong ug buhi Dios nga siya mosulod sa sinaguga sa adlaw Sabado. Muna nagpasalamat ta sinugo sa bugtong ug buhi Dios Father Lahi ug pagbalik sa espiritu gahom sa bugtong nasugo Pastor Lahi nga siya magitaganan sa minsayes gingarian ug pagmatarong nga gilibulukop tibuok kalibutan sumala sa propesiya ni sulat balaang kasulatan nga kung maiwali na ang iyang gingarian bulukop tibuok kalibutan moabot na kadua pagpadayag sa atong amahan nga pinakalabing gamhanan sa katanan ibabaw ni ining kalibutana. O kining mga sinugo sa bugtong ug buhi nga Dios Father Lahi Pastor Lahi sila ang nagpasiguli sa kasing-kasing sa atong amahan nga pinakalabing gamhanan sa katanan ug dili kanato nga mga anak o katawan sa bugtong ug buhi Dios ibabaw ni ining kalibutan nga gusto og kaluwasan nga mopuyo sa gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios. Busa pasalamatan nato ang bugtong ug buhi nga Dios sa mga Dios sa Kristo sa iyang mga balaan nga manulunda og mga sinugo sa bugtong ug buhi nga Dios. Luzon, Visayas ug Mindanao, Bihira, good boy. Maayong hapon. Luzon, Visayas ug Mindanao tibuok kalibutan kung hain mamabot ang social media or Facebook Live bigson kini na usab ang inyong kabirada sa mga bulaang propeta o bulaang magtutudlo sa social media o sa bisan asa pa mang dapita ning kalibutan na nga kita gibutang sa bugtong ug buhi nga Dios Brother Oliver Maglasang. Kumusta adlaw karon nga Domingo pizza 25 sa bulan sa Enero tuig 2026. Murag taon-taon dito wala naka tingog igsoon dito sa social media tungod kay kining ato ang kuryente ug signal mo gayud ang ato ang gina-apuro igsoon. Muna nga nagpasalamat pud ta, pasalamat ta sa bugtong uboy Dios nga karong orasa unang pagsugod igsoon mo naputol gyud ug nagpasalamat pud gyapon ta nga nasumpay ra pud igsoon. Unang pasalamatan nato ang bugtong ug buhi nga Dios kabahin sa kagayunan o kabahin usab sa paghatag kaniya kanato o balang espiritu ng kaalam pulong aron ato nga makaon sa espirituhanong pamaagi nga atong pagtupagalagad sa bugtong Dios mo barog, mo lahutay, mo padayon, nga lig-on sa pagtuman, pagbuhat, daig, pagpailaila sa labing balang pangalan pulong sa gingharian pagkamataro nga kini gayud mulukop tibuok kalibutan sumala sa gimbuhaton ngayong gisugo sa iyang masinugo ni kalibutan ng Father Lahi ang pagbalik sa espiritu gawon sa bugtong masugo Pastor Lahi ug diri kanato nga mga anak o katawhan sa bugtong ug video busa mapasalamat kita kanunay tungod kay ang iyang giya alang kanatong tanan nagauban gayud sa kanunay. Ug atong gina-acknowledge o gipaningkamutan sa pa-shout out ug atong gipasalamatan ang atong mga devoted nga mga division magnet pastor gikan Luzon, Visayas ug Mindanao sa bisan asan dapita kung naa ang bugtong ug videos na pod ang iyang mga katawhan higala igsoon ug atong
pangayuan o pagtahod unang-una ang bugtong videos yung masinugo mga balaman lunda o ang iyang mga division pastor nga sa kanunay walay kuha sa pag-atiman sa gaman ng pulong sa bugtong videos sa gingharian pagkamatarong sa mga katawhan sa bugtong videos mga karnero sa bugtong videos ning kalibutan na igsoon nga ilang sacrifice ang ilang kaugalingon igsoon ang ilang oras ang ilang minuto ang ilang adlaw ang ilang kinabuhi ilang gihalad sa bugtong videos ug sa gingharian sa bugtong videos muna dako ta og saludo pagpasalamat sa atong mga division pastors mga pastor mga elder misioneros gingharian sa bugtong videos magpasalamaton kita kanunay sa bugtong videos sa iyahang gihatag kanato nga kalig-on ilabi na sa iyahang balang pulong nga naglunot diha ang balang espiritu ng kaalam sa bugtong ugboy nga Dios busa atong gipaningkamutan nga mapanimbaya ang atong buutan nga Division 1 Pastor diya sa Macahambos, Cagayan de Oro sa pagdumala sa atong mahal o pinalangga nga Pastor Benji Namukatkat kauban sa tibok pamilya sa tanang mga pastor welder, mga kingdom citizens sa buong Division 1 sa mga Namukatkat, Akob, Lubay family sa tanang mga kaigsuuna to diya sa mga sa tanang mga branches nga nailaluman sa pagdubala sa atong Division 1 Pastor Benji Namukatkat kaninyong tanan maayong hapon dalaygon ang buhay nga Dios sangtod sa kanturan Division 1 sa Division 2 atong Luinab, Iligan City sa pagdumala sa atong debuted gihapon nga Division Pastor Edgar Calo kauban siyang tibok pamilya sa tanang mga pastor welder sa buong Division 2 nga sa kanunay ang tanang mga branch leaders, pastors, elders, kingdom citizens nagkayusa sa pagsabwag sa buang pulong gingharian ug pagkamatarong sa bugtong bilog bisan asa ni ining dapitan ning kalibutan na igsoon. Muna sa kanunay ako nagpasalamat sa bugtong videos diya kaninyong tanan Division 1, Division 2, Division 3, Division 4, Division 5 nga ang bugtong videos wala gayud siya nagmahay nga naghatag siya og libre nga panalangin og grasya espiritu ng kaalam pulong nga iyang gihatag sa mga anak o katawhan sa bugtong videos nga ang ilang kasing-kasing ug una kanunay gayud nga nagtahod og espiritu og adunay gitawag og paghigugma sa bugtong videos og sa iyang gingharian og sa mga katawhan sa isig ka magtotoo ni ining kalibutan. Busa kaninyo mga kaigsuonan ko diya sa Division 2 Iligan City sa pagdumala ni Pastor Edgar Calo kaninyong tanan saludo ako dalaygon ng bugtong videos maayong hapon kaninyong tanan Division 2 Division 3, Margo sa Tubig, Sambuanga del Sur, sa pagdumala sa atong buotang pastor, Pastor Claudio Portalo Bosmion, kauban sa tibok pamilya sa mga pastor welder, mga kingdom citizens, sa buong Division 3, Margo sa Tubig, maayong hapon, dalaygon ng buhay nga Diyos, santod sa kahangturan. Division Pastor Joseph Salig, kauban sa Plaza Master Gabriel sa Tugas Alto Jimenez, Misamis Occidental. Mayong hapon kaninyo, dalaygon ng buhay nga Diyos. Sa Division 5, na pinamunuan nating mahal na kapatid, Pastor Nestor Manga, kasama ng kanyang buong pamilya at sa lahat ng mga pastor at elder sa buong Palawan at buong Luzon. Sa inyong lahat po, magandang hapon. Purihin natin ang nag-isang bugtong at buhay na Diyos, Panginoon Kristo na pinakamakapangyarihan sa lahat. Mga iso sa atong part 2 atong itibason iso atong importante ni nga atong may baluan gining timang naguluhan og kung mga kahadlok ug kabalaka sa pagsunod nato sa Dios diya magsugod ang atong pagduha-duha diya kaniya igsoon mo na ang ato ning tibawason tungod kay importante kini ug wa ko na kontento igsoon tungod kay gusto sa bugtong ug buhi Dios nga ibutang kanunay sa atong kasing-kasing una ang kining iyahang mga pagpaambit o pagpaamgo alang kanatong tanang gustong mopuyo sa gingharian sa bugtong Dios nga gusto gayud nga mabarog sa kamatuoran nga dili magpadaog sa gitawag og mga lingla sa yawa niining kalibutan na igsoon bisan asa pa man niin dapitas kalibutan muna nga nagpasalamat sa bugtong Dios og akong gihangyo ang
yung matag usa ka igulumog una-una kasing nga atong gisulod ang kabinungdanong pulong buhat pulong espiritu gam kaalam sa bugtong videos niining orasa ug manghinaot ko andam na nga ato ang matag usa ka kasing-kasing sa pagpasulod sa balaang espiritu presensya sa bugtong videos ug andam na usab ang ato ang papel notebook ug Biblia ballpen aron sa pagsulat nato sa kabinungdanong pulong sa bugtong videos nga iyang ihatag kanatong tanan karong hapuna igsoon sa iyang programa social media igsoon. O sa dili pa atong ihangyo sa balang espiritu ng kaalam sa bugtong Dios sa atong pagtuon karong hapuna manghinaot kita nahayagan atong noon kasing-kasing pinagi sa balang espiritu ng kaalam sa pulong nasulat bulang kasulatan na atong masabtan matugkad ang kabinungdanong pulong sa iyang gitawag pagpaambit amahan bugtong buhay Dios ikaw ang mong gitugyanan niini nga sa among pagtuon sa mga pulong nga sulat bulang kasulatan mahayagan namo kasing-kasing maminsahian namo kaugalingon o among kinabuhian sa matag adlaw aron magamit usab ninamo amahan sa pagtabang sa gibuhaton sa musnugo ning kalibutan na ang pagbili sa mga pangmataro mulukop tibuok kalibutan dalaygon kaanuhan sa minumang kinabuhi. Amen. So karon po na atong mga commenters, reactors o sa atong mga friend online sa kanunay ako nagpasalamat sa inyo ang makanunayon nga pagsuporta sa atong mga kaigsuonan gikan Luzon, Visayas ug Mindanao sa atong mga division pastor sa atong mga kaigsuonan usab nga grabe ka pursigido sa pagtabang sa gimoto nigsoon nga walay tao nga miduso nila aron nga motabang igsoon kun dili gikan kana sa bugtong ubos kinasing-kasing nila nga mutabang gayud sa gimbuhaton pag-follow, pag-like, pag-share, pagpaminaw sa gaman ng pulong sa bugtong videos sa pagsabwag sa kamatuoran sa bugtong videos kana mo'y ginalantaw sa bugtong videos nga makapahimuot kaniya sumala sa balaang kasulatan. Muna nagpasalamat sa atong mga friend online o sa atong mga kaigsuonan mismo o sa atong mga higala nga permit na usab nga naka-tune in usab usahay kaning usahay nay trabaho kay atong oras usahay ison dili to mahibalo ato kay bibalik atong panggabi ison Biyernes sa Domingo na atay panggabi o Lunes paingon sa Huwebes buntag ta igsoon una nga karon nakalugar ta tungod kay atong signal usab atong kuryente murag balik igsoon kay tungod kay napita si ka buton ning transformer sa unahan muna karon nga po na atong ibalik ang gitawag og mga pagpaambo sa bugtong videos nga sa atong kinabuhi atong gitawag og likayan kining gitawag og pagkabalaka sa pagsunod ug pagkahadlok nato nga atong kanunayon nga lantaon tan-awon sundon ang bugtong ug buhay nga Dios ang iyang gingharian ug pagkamataro ang iyang balang pulong magayud atong ginalaktan igsoon tungod kay dili gusto ang bugtong videos nga kung musugod magunggalin ta og daro igsoon matupan ni sa balang kasulatan kung musugod ta og daro dili na gud kuno uta maglingi-lingi igsoon tungod kay naa pa tay gikawid-an igsoon gapatay gikabalak-an nga musunod sa bugtong ug buhay ni Dios mo ingon sa bugtong ni Dios nga pasagdi katong mga minatay nga maglubong siyang kagulingong minatay igsoon muna nga daghang mga pagpaamgo sa bugtong ug buhay sa balang kasulatan nga wala pa gyud nato natino og na tugkad kung unsa man ugaling ang pagpaabot sa bugtong ug sa atong kagalingon mismo igsoon tungod kay naay mga tao karon nga nanggawas nga wa gyud nila sa ilang kaugalingon igsoon higala nga nalibog ang ilahang kasing-kasing una sa timbang sa balang pulong sa bugtong videos para silang kaugalingon ug nalibog na sila igsoon sa ilang pagkalibog ang ilahang noong ginasabwag sa lain nga bisan sila sa iyong kaugalingon wala nila nasabti ang ilang ginabasa ug sila sa lain ng tao noon nila ginabutang igsoon muna nga bunay pinakadakong problema sa atong pagtuog pag-alagad sa bugtong ug buhay ni Dios so nakita na itong punto igsoon so dito sa sinulat ni Apostol Juan kuan igsoon kay para ato ning maambitan ang balaang pulong sa bugtong ni Dios pinakaimportante kini nga atong masabtan Juan 14:6-7 ug ako din gina-acknowledge usab ang ako diyan inahan istoryahan na miganina ang akong mama gal Diyos sa maglasang ug sa akong mga igsoon diya ug mga pagmangkon kang RJ sa pamilya kang Dodong Kuya Dodong kay sa pamilya kang Manang Jocelyn sa pamilya kang Joy sa pamilya
pamilya kang Elder Gino dito sa Mulabi sa iyang pamilya o kang Kingdom Vanguard ko ba sa pamilya o kang Ate May sa Iloilo. Maayong hapon dia kaninyong tanan. Sa akong kapikas kinabuhi karon naminaw dia sa pikas. Akong Bibi Sel ug akong Bibi Brens ug akong Bibi Abigail nga palangga ni Papang ug sa mga Flores ug Alvarez family ug Magano Magrada family. Okay, so karon nga po na di ta maglangan igsoon tungod kay nalangan naman ta igsoon ha. Dito sa sinulat ni Apostol Juan 14 versikulo 6 kayo sa 7 nga nagkanayon dalaygon kay ang bugtong ng video sa kanunay sa atong hinumang kinabuhi sa iyang balampulong sa nagpulang kasubatan. 6. Si Jesucristo mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Unsa kuno igsoon? Ginaangkon sa bugtong ug buhi ni Dios ngimingon siya, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili ko moagi sa bugtong ug buhi ni Dios. Ug gani mingon siya sa 7 kung karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Ang pangutana igsoon, kung nakakita o nakaila na ta sa bugtong ug buhi ni Dios, sumutahod, murespeto, mutuo, mutuman, ug bubuhat unta ta sa gipabuhat sa bugtong ug buhi nga Dios. So kadung dako ang pangutana igsoon, nga mingon ta nga kami ang mga bugtong anak, kami ang mga Kristiyano, kami ang mga sumusunod nga mga tribo sa bugtong ug kami ang puros ta ang konekson, puros ta naga-claim sa atong kaugalingon nga kami igsoon. At the problem is iniso na dakong question mark sa atong kinabuhi. Ningtuman mibuhat bata sa atong gitawag og gipakita sa bugtong ug buhis nga atong ginapamulo nga nakakita o nakailata sa bugtong buhis mitahod bata igsoon. May respeto bata igsoon. Mintuo bata sa kanyang ganong pulong sa bugtong Dios, mituman mata mibuhat bata sa kamatuoran sa bugtong Dios. So dako kani pangutana atong kinabuhi igsoon. Unsaon nato pagkakabot sa atong pag-claim sa atong kaugalingon nga nakakita o nakaila sa bugtong Dios nga ato pangiipilila atong kaugalingon nga kami gyud na, di ba? Social media igsoon gubot kayo. Mga kaigsuon na itong mga Katoliko, tanang mga born again Christians, mga tanang mga relihiyon igsoon, puro nag-claim og mga nakaila og sila gyud ang tinuod og sila gyud ang maluwas. Pero ang pangutana igsoon sa bugtong ug buhi Dios, kung kini atong pagsunod sa bugtong ug buhi Dios, ato ba ning ginabarugan kanunay nga tawag na isa natanawa nako nakita nakita ba nga naay debate igsoon. Ang ilang debate, ang ilahang gitawag og patukuranan sa pagdebate igsoon kining gitawag og ang pagtuo nga ligon igsoon, pagtuo nga ligon. Kini nga pamaagi igsoon kining giingon nga pagtuo nga ligon. Ilahang gibutang ang ilahang kaugalingon sa gitawag og mo tinuod, di ba igsoon? Mo gini kasagara basta pagtuo nga ligon, mo gitinuod, mo gini iangkon igsoon, mo tinuod. Ang pangutana igsoon sa mo na akong giapilan sa una nga debate sa nag-edad pa ko og mga kundi ko na wa ko na sa episode mga edad pa ko happy 20 or 20 wa ko 20 igsoon. Mo ning ako nga dungog og nakita igsoon kining baruganan nga ilahang gina-claim nga tinuod or sakto igsoon. Pero sa diya nga mamutana na ta igsoon kini pagtuman o pagbuhat igsoon mao ginay pinaka dako nga gipangutana sa bugtong ug buhi ni Dios. Mao ni gingon sa bugtong Dios, if you love me, keep my commandments. Di ba? Mao ni ingon sa bugtong Dios kung nakakailayo ka nako, nagtahod ka nako, nagigugma ka nako, nagrespeto ka nako. So ingon ang bugtong Juan 14:15, kung naigugma ka nako, tumana ang akong sugo. So dito ang bikil sa sugo igsoon sa diha ang tanang nagdebate tibuok kalibutan igsoon nga mga relihiyon pagtulunan igsoon dito na ang problema igsoon sama sa gipangutanan niya sa usa ka gitawag og abogado or dato igsoon. Gipangutanan sa bugtong ug buhi Dios nga natuman na ba nimo ang sugo sa pulo ka sugo Ginoo, natuman ako na.
Pero unsa man ang imong unsa bay kulang Ginoo aron mo makaambit ka sa imong himaya sa kaluwasan nga mosunod ko nimo. Unsa ingon sa bugtong buhi nga Dios? Na screen niya igsoon, nakita niya sa CCTV sa mata. Mingon ang bugtong tanaw sa bugtong Dios. Agoy, delikado ni. Nakita na ko iyang kasing-kasing nga ang iyang una naghigugma sa Dios. Apan ang iyang kasing-kasing adako kaayo og kabalaka niining iyang bahandi nga iyang ginatigon sa iyang kinabuhi. Muna ingon na bugtong Dios. Okay, so uli sa inyo ha, usan lang kabutang imong buhaton. Muuli ka sa inyo ha. Ibaligya imo tanang kabtangan o mubalik ka diri kanako o mosunod ka kanako. O sa gibuhat sa usa ka abogado nga dato igsoon, niuli siya sa ilang balay og nagbugot-bot nga wa siya nakabalo kung unsa yung buhaton sa pagsunod sa bugos guys nga mapobre ko ani. Muna igsoon sa atong kinabuhi, makita niya sa bugtong ug buhi nga Dios na ang atong pagsunod sa bugtong ug buhi Dios aduna tay gitawag og kaguol o kabalaka sa atong mga kayamanan, ang atong ginatipig-tipigan sa kinabuhi igsoon. Mao gina atong ginakadlukan nga mabiyaan igsoon kung asa ta mosunod sa kabubuton sa bugtong ug buhi nga Dios. Mao na nakita niya igsoon sa bugtong ug buhi nga Dios. Muna nga ang pulong gani atong dalon igsoon kining pulong nga atong ginalitok kanunay. Muna giingon nga diya kita mabitik igsoon kay sa diyang atong gipamulong igsoon bantayanan ni atong pangapulong. Kay inom dumi igsoon ang Dios pagingon niya nga buhaton ko ang tao, buhaton ko ang hayop, buhaton ko ang tanom, buhaton ko ang kalibutan, buhaton ko ang kahayag, buhaton ko ang tanan igsoon. Ang gipamulong sa bugtong Dios walay gitawag og dili maayo. Perpekto ang tanang gipulong sa bugtong ug Dios tungod kay mato pa sa 1:1:4 ison ningon diha kaysa sinugdan mao man ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios, di ba? Igsoon ug paabot sa 4 ison ug ang Dios nahimong tanaw atong basahon ha. Tanaw pero kanindo sa pulong igsoon. Muna nga lisod ta mobuhi og pulong sa ato ang ipagtawag og pagka pastor, pagka mensahero, pagka debatidor igsoon tungod kay nagdepende na sa atong ipamulong ang atong buhat igsoon. Kung kaning pagbuhat ato pagsunod sa bugtong Dios, kung ang atong kasing-kasing, ang atong baba siging kasunod sa Dios, pero ang atong kasing-kasing naapay pagduda o pagkabalaka sa atong mga pagsunod pag-alayon sa bugtong ug Dios igsoon, diha kita mabitik igsoon. Kay gipakita gipanuog na sa bugtong Dios kung unsay atong buhaton sa iyang pulo igsoon nga nasulat diha balang kasulatan, mao gyud ang atong buhaton og tumanon. Kanya naman igsoon, kang atong pulong igsoon na bantayanan sige kay ko bantayanan kining atong mga ginalitok. Tungod kay mao ni perminting paminahon sa tao ug mao ba pud ang ato ang ginabuhat gina-aksyon igsoon na sige na sa sinugdan sa wapay na buhat bisan unsa ang pulong diha na ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios ug sukat pagayon sa sinugdan ang pulong uban sa Dios pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya ug diha sa pulong ang kinabuhi og ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. O sa kuno igsoon, diya sa pulong mao ang kinabuhi. So kami ang atong pagpakabuhi diya sa pulong sa bugtong ug buhi Dios, ato na siyang ginabantayan igsoon. Sige kaingon ko na bantayan ginaton igsoon. Sama atong istorya ba na istorya ba nga nasipyat igsoon. Ningon ba nga sa pagsunod na mo ni Padre sa unang dipastolay sa una. Niabot na mo ang gitawag og sada wa mi nasayo sa kamatuoran sa diya wala na sila nga nagbasa ng Biblia nahayagan na ang among hunahuna. Tanawa ra igsoon kana nga punto sa istorya muni ato ang tagaan og dako nga gitawag og question mark sa atong kinabuhi. Gilaliman ka igsoon nasipya sa istorya igsoon pero lahi ang tao mo iyahang sa ginapunteriya nga sayop igsoon.
nga bantayanan ang pulong igsoon. Dili basta-basta nga galatag pulong sa bugtong ug Dios, pangalan sa Dios, pulong sa Dios, gingharian sa Dios, pagkamatarong sa Dios, imot ang ginapulong pero ang imo ang baba mo rin nagsunod sa Dios, pero ang imo ang kasing-kasing ug gibuhat igsoon, lahi sa imo ang ginapamulong igsoon. Dili pareha sa bugtong ug Dios. Di ba o sa giingon niya igsoon, di ba ato mga past life na to na ay mga gibutang sa bugtong ug Dios nga kalainan sa anak sa Dios ug anak sa tao. Ang anak sa Dios mutuman sa sugo sa Dios, musunod sa Dios, mubuhat sa Dios, maminaw sa Dios. Pero ang kalainan sa anak sa yawa igsoon, dili na mutuman, dili musunod, dili maminaw sa kamatuoran sa Dios. Tungod kay ang ilang kasing-kasing layo sa ilahang baba igsoon. Mo na gipasabot sa bugtong ug Dios. Di ba nakuha na itong puntos pamalando so ligala na dili pwede na nga itong sige pamulong dili mo itong ginabalaktan ng buhat igsoon. Dili pwedeng ilahi ang pulong ug ang buhat. Lahi sa tao sa kalibutan ug lahi sa tao sa gingharian. Tungod kay ang tao sa kalibutan igsoon po sa istorya walay buhat. Ang tao sa gingharian sa bugtong ug Dios ang ilang buhat ug pulong naay kuan igsoon kaya nga nagkaumon wala nagkasumpake igsoon. Muna naka-perfecto sa gingharian sa bugtong ug buhi nga Dios. Ikatulo igsoon atong basahon. Ingon din sa Colosas 1:15-17. Atong basahon ang Colosas 1:15-17. Kaya ganyan gipasabot sa bugtong Dios ang pulong Dios. O siya gayud ang ginapasibantog sa Dios ug ang iyang pulong wala nagka-konekson. Tungod kay ang pulong sa Dios nagpakita nga ang kining pulonga ang tagian ni ang Dios ug kini nga Dios ang tagian ang iyang gina-claim nga siya ang iyang pulong ug ang iyang buhat igsoon. Mao gayud ang iyang gina-claim sa kalibutan. Apan ang tao igsoon lahi ra gyud sa Dios. Muna ingon ang bugtong Dios ang akong mga anak liwat nako. Di ba? Liwat sa Dios ang iyang mga anak. Muna nga moingon gyud ang mubat-bat gyud sa babay sa nga kami ang mga holy Christian people. Mga bugtong anak. Babi, dako kayo nagbugti na sa gitawag og dignidad sa Dios ug sa tao sa Dios, anak sa Dios. Dako nagdignidad kanang pulonga ison. We are a Christianity people, citizen of the kingdom of God. Dako kay nag-obligado sa atong gitawag og dignidad sa atong pagkakita sa kalibutan igsoon nga sumusunod sa bugtong Dios. Pero ato lang ginalaw ay igsoon pinaagi sa atong mga pulong wala sa buhat. Pila problema nako igsoon. Colosas 1:15-17. Unsa ingon niya diri? Dalaygon kayo ang bugtong ug buhi nga Dios sa mga Dios nga mao si Kristo. Mingon siya diri sa 15. Si Kristo mao nga makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kanagulangang anak ug labang sa tanang binuhat. So ipila-ila so gagani mingon si ang bugtong Dios, ako ang dalan kamatuoran ug ang kinabuhi. Karon na pud sa bison, miingon nga iyang gipaila nga si Kristo magud ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. So kini pagduduan nato sa atong pagsunod sa bugtong ug buhi nga Dios. Tubo kay nay uban karon nga sa ilang pagdadua sa pagsunod sa kamatuoran sa bugtong ug Dios, ang uban magwala na nag-ila na si Jesus Dios, si Kristo Dios. Dagang mga namuni-muni silang utok o kasing-kasing zon og sila nalibog sa ilahang pagsunod sa bugtong ug buhi nga Dios. Pero gipasabot sa bugtong ug Dios kay ganina sa Juan og diri sa Colosas igsoon nga kay ang imong pagduwa-duwa o pagkabalaka sa pagsunod sa Dios wa pa nimo natino ang pag-ila kung kinsa ang imong ginaalagaran o kinsa imong ginapasibantog o kinsa imong gisundan sa imong kinabuhi. Muna nga libog pa sa kutaw ang imong utok sa kalibutan. Okay? So, unsa kuno igsoon? Si Kristo mo ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Di pila igsoon. Muna ang di kita mutuo nga si Kristo Dios, ikaw ra ang pinakalimala sa tanang tao tibuok kalibutan. Malas ang pari gabunyag nimo. Kay inyo sa unang Korinto igsoon, unang Korinto 1:24, si Kristo ang gahom sa Dios ug ang himaya sa Dios, espiritu sa Dios ug gahom sa Dios. Nan karon ang dili mo to si Kristo Dios. Oh, delikado ang imong relihiyong Dios isudlan igsoon. 16. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atuwa sa langit ug aniya sa yuta. Unsa kuno igsoon ang authority nga naa ni Kristo igsoon?
ang authority nga naa ni Kristo, siya ang nagbuhat, gibuhat niya pinaagi sa Dios ang ato sa langit ug ani sa yuta, makita o dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando, gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alam lamang kaniya. O mabitaw si Pastor Lai, ang tanan kay maya ang kadungganan ug pagdaig atong ibalik sa atong amahan nga pinakalabing gamanan sa tanan. Nga naman, igsoon, tungkol kay alam lamang kaniya. Mabitaw ingon ko igsoon, basta gani mulitok ta sa pulong pangalan sa bugtong og videos, ato ginang timbang-timbangon kanunay kung unsa ato ginalitok mao ba atong ginabuhat igsoon. Mao gini pinaka-importante sa atong pagpakabuhi sa atong kinabuhi nga gihatag sa bugtong videos ining kalibutan na igsoon. Dalay ko ng bugtong videos. Ngadto sa 17, diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan nahugpong. Amen. Dalay ko ng bugtong videos. So diha kaniya igsoon. Unya unsaon man nato ni nga sa atong pagsunod sa bugtong videos, daghang yung tao nga nanginahanglan pag in taon o Dios nga lain. Nanginahanglan pag sinugo nga lain. Nanginahanglan pag in taon sila o gusto nga butudlo nila igso. Kanya ang bugtong videos kay ingon ayaw ka mo pagbatog laing magtutudlo, kaya akong espiritu mo ni magtudlo kanyo sa tanan. Usa man na igso ang tanan. Ulong niya igsoon, walay makulang. Kaya ingon ang bugtong Diyos, ang akong balang espiritu mo ay nagparis-paris ni ini, aron dili ni bungkag o mawala to nabungkag na igsoon. Nabungkag na yun. So, ang gusto sa bugtong Diyos, ang gusto niya igsoon, igala, nga dili na to gamito mo bitaw ingon niya balang kasulatan Exodo, nga ayaw ninyo pagagamita ang akong pangalan sa wala gayoy wala hinungdan ba mura na taog nagyaga-yaga sa pangalan o pulong sa bugtong uboy ng Diyos. Nagpatuga-tuga tagamit sa pulong igsoon pero dili nato di ay kayang barugan ang kamatuoran sa ginapamulong sa bugtong ng Diyos na sulat bala ang kasulatan, di ba? So liko o paminawon igsoon, bahin ta kabahin ta sa gitawag og gibuhat sa bugtong Diyos pinaagi siyang pulong. Pero ang problema igsoon igala tungod kay wala gyud nato tagae og dako nga importansya igsoon. Kolosas 2 igsoon, Kolosas 2:5 dalaygon kayo ang bugtong Diyos. Ayos na. Okay, 2 mingon sa diri salamata ato tong mga pinakalabing gamuhanan sa matanan. Ug ato ala sa mga komentos reactos igsoon isulat niyo daan diha ang inyong mga shout out arug atong taga-pagtagad na uman sa atong mga pipila ka mga papaambit sa pulong sa bugtong videos. Verse 2 mingon siya Kolosas kapitulo 2 versikulo 2 pa sa 5 mingon siya dalaygon ng bugtong videos sa kanunay. Mingon siya gihimo ko kini aron badasig sila nga maghugpong sa gugma o makabaton sa tanang kabulahanan nga ikahatag sa matuod nga kahibalo. Sa ingon, masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. O sa gihimo sa bugtong videos, iyang gihatag siyang pulong aron di na ka mahabalaka, di na ka mahadlok magduwa sa imong pagsunod sa bugtong ug buhi Dios. Iyang gihimo igsoon gipaila-ila iyang kaugalingon nga mao ang bugtong ug buhi Dios nga mao si Ginoong Jesucristo nga siya ang gitawag da creator. Siya ang magbubuha sa tanang butang makita o dili makita, siya ang dalang kamatuoran kinabuhi kay iya ang gipailayang kaugalingon igsoon aron dili na ta magduwa-duwa, dili na ta mabalaka sa pagsunod sa bugtong ug buhi Dios. Kay nakita sa bugtong ug buhi sa ato ang una-una igsoon lahi sa ato ang kasing-kasing nagkasumpaki kining duha sama sa ato ang pulong nga atong wa na to buhata igsoon. So nagsumpaki muna ingon ang bugtong uboy, gihimo ko kini o sa gihimo sa bugtong uboy Dios. Gihimo niya ang pagpalaila sa iyang kaugalingon nga siya gayud mao ang imong tuuhan sundon, gitawag og dahigon simbahon og ipalaila pasidunggan pasibantog igsoon ang iyang pagka-Dios o iyang pagka-Kristo nga siya ang magbubuhat sa tanang mga butang makita o dili makita. Na sa ingon masayran nila ang tinago sa Dios nga mao si Kristo. 3
Diha kaniya natago ang tanang binuhat bandi. Unsa ko nagson? O diha kuno kaniya natago ang tanang bahandi. Diha kaniya natago ang tanang bahandi. Asan ang bahandi Exxon? Sa kaalam o kahibalo sa Dios. O kanang nabahandi so amoy kulam. Mo bata ingon ang bugtong Dios. Ayo ka mo papasulabi sa inyong pagka-bright. Ayo ka mo salig sa inyong pagka-bright. Sa inyong pagka-adunahan, bright na kayo mo Exxon. Kung kay ang tag-iya sa inyong ka-bright. Walay lain ang bugtong ug buhay nga Dios. I-claim niyo sa imong kagalingon nga ikaw na ang bright tibuok kalibutan. Pero wala kay respeto sa bugtong Dios, wala kay pagtahod, nagamit ka sa pangalan og pulong pero wala jud nimo respeto, ga Jesus ra ka. Wala kay gamanoy. Muna ang nagsunod po nimo, otro po wala respeto. Wala po sila pagtahod sa bugtong Dios tungod kay wa po ka nagtahod Igsoon. So mato pa sa bugtong diya kaniya natago ang tanang bahandi sa kaalam mo kay balo sa Dios. Naa niya ang tanan Igsoon. Espiritu gawong kaalam bahandi nga gikan sa bugtong Dios nga ihatag niya sa iyang makatawan kung ang atong pagsunod sa bugtong Dios wala ba ta nagduha-duha o wala ba ta nabalaka kung unsa man ato ang kadulungan Igsoon. Wa pa kung ang atong gigikanan Igsoon wala ba ta nagduha-duha sa pagsunod sa bugtong Dios nga ibutang nato tanan sa bugtong Dios. Iyabo nato Igsoon ang tanang atong pagtuog pag-alagad sa pagsunod sa bugtong Dios. Nili ba dili na magsigi nga unsa pa ato ako ang kabaw dito, akong asawa dito, ang akong tindahan dito Igsoon. Once nga muday ka musimba ka sa bugtong Dios, ibutang na tanan Igsoon, iyabo niyo pagdayeg og pagsimba diya sa pagsimba nimo sa adlaw sa bugtong Dios. Nga wa kay kabalak-an, wala kay giduhaan Igsoon nga muawit ko ani ug muawit ko bati ra ko gud tingog. Nabasa ng maulawan noon ko. No, din Igsoon. Ang bugtong Dios kabalo siya kung unsa imong tingog, kabalo siya kung unsa imong kasing-kasing, kabalo siya kung unsa imong una-una. Daig niya, Igsoon. Mabitaw to si David, Igsoon. Paggikan sila sa gubat, nidaog sila. Pag uli niya, unsa gibuhat niya, isip hari, Igsoon. Ninaog siya niya sa iyang gilingkuran dito sa iyang gitawag o hari gana mo siya dito sa kwan Igsoon sa anong lugar. Ninaog siya Igsoon, uban siya dito sayo sa iyang mga sundalo ug mga disipulo sa mga kwan Igsoon. Sa iyang mga ginsakupan unsa ingon siya sa huy wa kay batas wa kay buot hari ka niya nga pila-pila ka diya sa ingon sa bugtong Dios huy babae gikan karon di na ka mga anak hawa dili ra ka pwede na muka sa kong gingharian nalipay ang ako ang hari nalipay akong hari nga bidayeg nako tungod kay ang iyang kasing-kasing sa pagsunod nako. Wa siya nagduduwa nga maging uban siya ang mga ginsakupan tungod kay ang iyang una-una walay labaw na to. Kita nga mga katawan sa Dios dapat parehas ta. Malingon ni Pastor Lahi. Ako ni Pastor Lahi ni Pastor walay labaw na to pareha ra ta nakapabor ako gamay kay ako gisugo sa bugtong Dios. Ilan ang gusto sa bugtong Dios? O sige ingon sa mga gikan karon di na ka wadi na mo ang imo ang kuan di na mo sanay. Ang imo kaliwat di ka masanay o di yung ka pwede nga himuon kang kapikas kinabuhi sa hari di malas ganda ko iso tungod kay iyang gipugnan niyang kaugalingon nga mo sunod budayeg sa bugtong Dios. So sa atong sa panahon nato karon Igsoon higala ingon diri sa verse 4 mingo siya gisultihan ko kamo niini aron dili ka mo matunto sa mga sayop nga mga pagpangatarungan bisag unsa pa kini ka maayong pamation unsa kuno Igsoon gihimo sa bugtong buhay Dios nga ang tanang bahandi sa kaalam ug kahibalo atong maybaluan pinaagi sa bulampulong sa bugtong Dios aron dili ta magduwa-duwa Igsoon dili ta mabackslide dili ta makaon sa mga lubong manunukob sa yawa ni kalibutan Igsoon. Kay daghan kayo naglibot-libot sa kalibutan Igsoon mayon sa bugtong Dios balaan kasulatan naglibot-libot yung kaaway nang itag tukbunon kung matukban kay Igsoon di malas kang bata ka. Sa gining isultihan ko na kamo pero di gyapon ta mo tuog Igsoon mabuhat
may kita mo pulong. Ang problema igsoon, pag nabuhat na, apikin igsoon. Na istorya ba na ni Misay, mga igsoon, dapat kitang musimba. Na, pakpak siya, yes, pakpak. Pag abot igsoon, pagtanaw sa status igsoon, huwag si masimba. May kasi mo minsay sa simba igsoon, pero huwag simba-simba. Kaya may isa, may igsoon, dapat kitang magmainam poon. Oh, nindot kayo son, yes, pakpak mo ka, magmainam poon dude. Pag ando igsoon, pagtanaw niyo mo sa status igsoon, may lang sa kasiman na sa kaadlaw na kaysa makampo. Ultimo pagkaon, pagkatulog, paghiga, pagligo, paglakaw, wadi, apampo ito. Malalisa di siya. Ang atong baba, mo'y namulong, pero sama na ta sa baba, igsoon, wala ta sa atong buhat, sa atong kasing-kasing, nga mo'y atong ginabuhat sa pagsunod sa bugtong Diyos. Buot pa sabot, nagkasumpaki ay yung utok ko kasing-kasing, igsoon. Nagkasumpaki mong baba o ang imuhang binuhatan. Maningon na bugtong kung maakay kahadlaw o kabalaka sa pagsunod sa bugtong Diyos. Diyan na magsubok ka rin pagduwa-duwa, igsoon. Nagduwa-duwa ka, nga naman, tinuod ba ka nino? Muna ang mga disipulo sa bugtong Diyos, igsoon, ningon ang bugtong Diyos. Karon nakita na nako ang kumato. Paingon niya nga, oy, ikaw, ali diri, sunod nako. Nabay ni ko igsoon nga, taga-sa, buabo sa mga isa kabuhat, ayaw ko masunod din mo Ginoo. Wala igsoon. Ugani sa itawa ka si Pablo niyo pa Ginoo hinumdumi ha gibiyaan namo ang amuhang pukot ang amuhang kuan dito para lang mosunod din mo iya pang kuan dito niya Ginoo kabalo mo kuan na nga inyong gibiyaan ang inyong pamilya inyong gibiyaan inyong pamaninabuhi para mosunod mo nako pero naapay labaw ani sa inyong gibiyaan balay go ng bugtong Diyos. Sa ison, naapay labaw. Mabitay nga na bugtong Diyos. Oy, ikaw karon, gikan karon ha. Di na ka mamukot og isda. O sa may pukuto nimo, mamukot kag tao. So naapay labaw ison. Kaning atong trabaho sa kalibutan, sumutay ingon ang Mateo 6:33. Una sa pagpangita ang Dios ug ang iyang gingharian pagkamatarong. Kaya tanang butang igadugang rodi kanimo. So unahon ginato ang Dios igsoon ug ang iyang pagkamatarong. Nan karo kay lahi man sa kalibutan igsoon. Lahi man sa kalibutan, giuna man ang bahandi. Ang tanang butang mo may giuna. Sunod ikaduha ang wala gyud mataro igsoon, wala gyud Dios. Ano man? Mas gipaka-Dios pa natong trabaho o kwarta igsoon. Nga naman, imbis na sabadong dako, trabaho. Malimot tagig ampo, bisan na lang og alas 12, alas 6, alas 3, alas 9, limot igsoon. Di mas giprivilege pa ang trabaho kwarta kaysa Dios. Diba? Ang ngayon bataan na mo tawag o Kristiyano igsoon. Ang ngayon matamurklaim sa atong kaluwasan. Dakong pangutan na igsoon. Dako nang laparo sa atong kinabuhi igsoon. Mabitay ko ang itong baba mo'y Kristiyano. Pero atong kasingkasa binuhatan igsoon lahi sa atong baba. Manambog ka mo, gipailan niyo ikaw guling mo sa iyo. Gisultihan ko na kamo. Niini aron dili kamo matunto sa masayo mga pangatarungan bisan pag ini ka maayong pamatiyon. Kay dagan kayo matubos sa kalibutan igsoon. May kayo misteryo igsoon. Maayo kayo. Sugra kayo si pader, si pastor, maayo ni. Maayo gini sila. Ang problema igsoon, may sa istorya wag sunod. O sa inyo sa bugtong Diyos, kamo mga hungog, mga hangal, mga skribo, presyo, mga sadisyo, mga Hudyo, may lang kayo mo sa istorya, pero sa buhat wala. Mura mo kang bugnanan, nga puti kay sa gawas, ang sunod ninyo mga bukog. Gano'n igsoon, hugaw pa tayo igsoon. May kayo tayo istorya. May kayo tayo sa ato ang koloriti sa atong lawas, kaguguling sa dagwa igsoon, pero atong kasing-kasing binuhatan lahi. Useless igsoon. Di sa pagkapila pa ka limpyo ni Vicky Bello igsoon, magwapa ka, magpasiksi ka, magpa-slim, magpa-matso igsoon, magpadato ka tibok kalibutan. Pero atubangan sa bugtong Diyos, hugaw pa ka tayo sa iro dong. Manaingon sa bugtong Diyos? Para di ta mailad igsoon. Daghan na kay mga scammers kalibutan, sige kaingon ko na. Tungod kay ang atong pagtuo o ang atong pagsunod sa bugtong Diyos,
nangalot ang yawa. Ay, ngano magini mga tawhana nga bisag unsaon na tog daot, unsaon na tog paghapit na himalatyo na, pero musunod man gihapon sa Ginoo. Musunod gihapon sa bugtong buhi Dios. Unsaon ka na ko ni pagpatay ni mga tawhana? Verse 5. Ang sa inyo, verse 5. Kay bisan tuod wala ako diha, uban ako kaninyo sa Espiritu. Nalipay ako sa inyong kahusay o sa kalig-on o sa inyong pagtuo kang Kristo. Wow, dalay ko na bugtong buhi na Diyos. Ison, wala gani kalinaw imong utok. Way kalinaw pamilya, way kalinaw simbahan, way kalinaw ang imuhang pamuyo, ison. Buot pa sa batuan na Ginoo diya. Ha? Ay na pangan Ginoo diya doon. Nga naman, wala nga kalipay mo kaugulingon, imuhang kaugulingon mismo, wala kalipay. Sa pagkatalain tao. Imo pamilya, kaburitsing na, ha? Nga may pagkagin, ang kalinaw, ang kalinaw ba na kalinaw? Kalisod ba ito? Lisod ba kayo pilingon na ison? Ha? Lisod kayo? Ang bugti mo Diyos siya, ako mag-uuban kaninyo, tinagas akong espiritu, ang ako espiritu, maghatag kanyo kalinaw. Kalipay. Galimang ka na ison? We are a true born again Christians. Mga anak kami sa Ginoo. Mga, sa tawag pa sa uban ison. Pero pagkanda ison, in reality, sa ilang kaugalingon, na, gubot mas lukot. Ha? Muna nga lahi kayo son. Muna kung diingon ko ganina, ang bugto Pilipino niya nga himuon ko ang kalibutan, himuon ko ang bahay, ang laki, ang hayag, ang tubig. Tara, so, gipulong sa bugto ng Diyos na himo kini og nalipay siya og maayo kini. So sa ato pagpupumulong ison, dapat malipay ang bugto ng Diyos og maayo kini. Dili kay may kay tang pulong nya buhat di ay wala ison kini pagsunod na to sa bugtong buhi Dios. Nakakita ta sa ato ang di pamulong kung ato buhaton ison. Nakuha to punto ison. Nakuha na tong punto. Ingon ang bugtong buhi Dios makita sa buhat ang imong ipamulong. Subot pa sa butig ison pag ang imo ng buhat mo onay mamulong diya makita madungog ganimo la nindot di ay. Di ba? So dapat ang atong pagsunod sa bugtong videos kung naa pa man tayo worried in our life to follow Christ Jesus. So ayan na pagkuanigsoon nga miyo ka nga akamigyo ang mga kuan ayon. Ayon naggastuhan mo kasing-kasi ng utok diya nga muangkon pa kaigsoon. Ang pag-alagad sa Dios, pag-alagad sa simbahan, pag-alagad sa pamilya igsoon nagkausa na wala na nagka-disgusto igsoon. Dili pwedeng ibulag nimo igsoon. Ang Dios, ang simbahan o ang pamilya igsoon usa ra na sa igsoon. Kaya no, ang Dios mo'y ulo. Kita maoy gitawag og lawas, kamot, tiil, mata, dalungan tong Dios. Dili pwede nga, dili pwede nga imuhang ibulag igsoon ang Dios ug ang simbahan ug ang pamilya. Dili pwede. So namali nabasa na ko dito nga gibiyaan na iyang pamilya tungod sa pagsunod sa bugtong Dios. Naagibiyaan niya tungod kay naama dito lang ko tungod na yung asawa mo ba okay na dong pwede ka mo magwali dito magbinsahe dito uban ka sa Ginoo. Importante kami na plaster naman ni i-plaster daan dong dili kay imo ko anong daan magbulag na ta kay di ka utuon ako may itong laing asawa ito nga akong kapuliyas na kong mensahe dili man na mao pagsunod na to sa bugtong buhi Dios. Dapat atong o sa ingon sa ni Pablo kung na inyong basahon dito bahin sa sawag bana dapat naatay panagsabot nga naulun sa gitawag kabubuton sa Dios. Di ba? Mangalagad ka man, walay kuan ang imo pamilya nga muday ka, may kay ka no, mato ka lang simbahan. Ay Ginoo, daligon ka sa among kinabuhi, pero si Mary na adili. Malipay ka ang Diyos ng kanawa ni mo kakapaluon diya. Dili oy, muday ka sa bugtong Diyos at the same time ang imong pamilya naani mo igsoon. Para ang usay istorya si Masawa Urbana, damaygon ka amahan. Tungod kay nakita nako nga akong bana, mauni akong asawa nindot ang amuang pagkuan. Mabitaw ingon ang bugtong Diyos. Ask me and my house, we will serve the Lord God.
Jesus Christ. Pangutana ka. Dili kay ask me and my own, I will serve Lord God. Mao, so kani pa yung malay, so mo may yung bugtong Diyos, pag abot mo gingalas langit, muta sa asal yung panon. So, panon. Sa may magkagpareha sa tuyo no ko kayo itlog. Panon, ay pamilya mo. Ay pamilya di ay Ginoo, ginakotog autosilingan na mo dalon ko sa buha. So no, pagutanon ka dito. Pamito to si Job, Job, one last blow. Pangayuan ako. Ihatag na ko si mga Job. Ha? Isang pitik ko lang sa kamot, ihatag na ko sa mga. O sige pangayo ni Job, Job. Bisan tuon kuluko ito iyang asawa, ang iyang pamilya, waling tuon ni Job. Ug miingon pa ito iyang asawa nga, Job, ayaw na sunda imong Ginoo, balik ka sana og tunggang pagkamatay dayon paghiko day paghuman. Ano ora ang asawa ni Job? Pero unsa iyang pangayo ito pagabot tubang sa bugtong may Dios? Ako pamilya man. Dili man ka Job. Ang pamilya mao gayud ang atong unang mensahean adisir ang uban igsoon. Mo ni ingon bugtong may Dios, adisir ka manili kilaing panimalay, sige ikidaan imong balay. Igsoon. Ang atong kagalingon mo'y balay sa Dios, Espiritu. Ug atong panimalay mao gayud ang tunhay nga maoy kalipay sa bugtong may Dios nga magkailhanay, magkasinabtanay, magmalipayay sa usag-usa imong pamilya adisir ka sa uban. Dili ang ngayon ni mulay siyan. Inana na problema igsoon sa tao eh. May kita sa istorya igsoon, pero pag-abot na nariya, mabutingon ko, ang atong baba, lahi sa ato ang binuhat sa atong kasing-kasing. Dili igsoon, dili pwede nga ibulag nimo igsoon ang imong baba sa imong gibuhat. Nakita na itong punto igsoon. The point of God is our relationship sa iyaha, sa simbahan, sa pamilya igsoon. Muna tinuon yung pagsunod sa Dios. Wa jud kay kahadlok na way kabalaka igsoon. Magkadiunsa man ang kalibutan igsoon. Kamo igsoon, miingon nimo asawa, we will fight the good fight. Kaya nga naman, kung nag-fight ang imong banag asawa, ang imo po mga anak igsoon, mo fight pod sa pagtuog pagalagad sa bugtong ug sa pagsunod igsoon. Dalay gud. Kolosas 2:6. Kolosas 2:6. Ningon siya diri dalaygon kayong bugtong ug Dios sa Dios nga mao si Kristo sa kanunay. Ningon siya diri mo ni kinabuhi natong hingpit di sa kang Kristo. Kay gidawat naman ninyo ang Ginoo nga si Kristo Jesus. Ha? Pag kinabuhi ka mo nga hiniusa kaniya, o di ba? Wala nagka disgusto igsoon. Paghiusa, pag common gitawag siya igsoon nga gisagot kita sa tinuoray nga gugma o agapilab o kaluoy sa bugtong ug Dios. Dali man ka busa ha kay gidawat naman nato si Kristo nga atong Dios o Ginoo pag kinabuhi ka mo hiniusa kaniya. Naghiusa igsoon nga nakagamot, ha? Nga nakagamot og nakabarog og nga nalig-on diya sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og mapasalamaton kanunay. Galiman ka nagsoon, galiman ka nakabarog og nga nalig-on diya sa pagtuo sumala sa gitudlo kaninyo og mapasalamaton kanunay. Di ba? Gitudloan ta. Ang problema igsoon, wa ta kabarog, wa pa tay ka pagpasalamat. Way gamot igsoon. Larag hulog tanan igsoon. Nga naman, naapay gitawag og disgusto duwa-duwa sa kasing-kasing. Kung ang imong utok igsoon, lahi sa imong kasing-kasing, hulog jud igsoon. Larag jud igsoon. Ha? Verse 8, ningon. Busa matmuni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam nga gikan sa mga pagtulun-an nga gikabilin-bilin sa mga tao o gikan sa mga espiritu gamay nga naghari sa kalibutan apan dili diay gikan ni Kristo. Muna igsoon, balantayanan ang atong pagtuo tungod kay daghan nga tawag Ginoo nagpamulong og Ginoo og pulong sa Ginoo nagsigi og basa-basa lang ba igsoon. Pero ang problema igsoon, pagtan-aw nimo sa dato silang status silang kinabuhi panginabuhi igsoon, layo sa Ginoo. Maro gini problema.
So, lami kayo istoryahon ang nangalan sa Ginoo. Sa Ginoo. Pero ang problema igsoon, pag dito na sa buhat, nagka-problema na tadiya. Ha? Unsa kun igsoon, sa mga pagtulon ang gibilin sa tao, nga gikan sa mga espiritu gamay nga naghari sa kalibutan apan dili di ay gikan ni Kristo. Verse 9. Kaya ang tibuok nga pagka-Dios ana akang Kristo sa iyang pagkatawhanon. Impas ng iglesia ni Kristo. Kaya ang tibuok nga pagka-Dios ana akang Kristo sa iyang pagkatawhanon o gihatagan kamog hingpit nga kinabuhi diya sa inyong pagkahiusa kaniya, labaw siya sa tanang espirituhanon pangulo ug otoridad. Labaw ison muna nga sa atong kinabuhi subo pamalandungon nga ang atong pag-ila o pagtawad sa bugtong og Diyos taman ra sa ato ang ngabil. Wa na to ginadiskubre ang atong pag-alagad pagsunod sa bugtong og Diyos mo na nga daghan nga tagak igsoon, naghang nga backslide, daghang napunta dito sa mga propeta, daghang nga napunta dito ni magtutundo, daghang napunta ato mga kulto, daghang nga salaag igsoon tungod sa kakulang sa kaibalo, lack of knowledge. O sa inyo sa bugtong sa Osyas, nangamatay akong katawhan tungod sa kakulang sa kaibalo. Nga naman ison, wala na to diskubriya, wala na to sutaa, wala na to susiya, ang atong kagulingon, ang bugtong ng bulis, ang iyang pulong. Kung nagkaiusa ba ni, ison, wa ba ta nakapamak sa Dios o sa ihang gitawag og kamatuoran na salot bala ang kasabatan, ison. Pinaka-importante. Dili imon nga pagpasigarbo ay tas to ka bright, magpasigarbo ay tas sa ato ang pagka-leader, magpasigarbo ay tas sa ato ang mga naabot sa atong kinabuhi, magpasigarbo ay ta kung unsa man ato ang igsoon. Dili mao gitudlo sa bugtong Dios kanang mga tanan igsoon. O sa gitudlo sa bugtong Dios, o sa ingon niya dapat nga kining atong pag-ila og pagtahod pagsunod sa bugtong ug buhi ni Dios mao gayud ang ato ang kanunay ginasentro sa tong utok ug kasing-kasing tungod kay importante gini igsoon. Mubarog gyud ta ani hangtod sa kanturan dalay gon bugtong Dios. Sa katapusan igsoon Kolosas 1:11-14. Kolosas 1:11-14. Pasalamatan ato tong amahan nga pinakalabing gamhanan sa tanan. Ingon sa 11, hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makalahutay kamo sa tanan og makapailog uban ang kamaya. Di pa hinaot igsoon sa bugtong ni Pablo nga hinaot unta nga lig-unon ta sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom aron makalahutay kita og sa tanan makapailog uban ang kamaya. Grabe igsoon, makalahutay, makapailog og uban ang kamaya igsoon. So sa imong paglahutay og sa imong gitawag og sabi pailog igsoon na imong kamaya kalipay igsoon nga dili bitaw mainaghat nga mo smile ra ka kay naaghat ra kay kinay kamera. Mao igsoon. Mara, dili man naingon mo pero sa AI nga na bisag wa ka nga bisag wa ka sayaw na ka tanaw lang ako. Dili mao iso. Dapat ang atong paglahutay ug ang atong pagpailog na ang kamaya ison. Kalipay ison. Na dili di kalipay nga mura pug ka og buang tanaw. Di ba? Nindot dili, pilti nindot ta ison. Best friend, 12. Pasalamatin ninyo ang amahan nga naghimo kaninyong takus sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan didto sa gihirian sa kahayag. Pertinendo tayo sa. Usa ko no, pasalamatan nato ang amahan nga naghimo kanatong takus sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang iyang katawhan didto sa gihirian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kanyit-nyit o gidala niya ngadto sa gihirian sa iyang hinigugmang anak nga maoy nagbukat kanato og nagpasaylo sa atong mga sala. Dalay ko ng bugtong Dios. Pertinendo tayo sa. Muna nga ang kaluwasan, ang panalangin, ang espiritu gahom kaalam, kapasaylohan na alamang sa bugtong ug buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Asa pa man ta mangita anegso? Mabalaka pa ba ta?
Mahadlok pa ba ta sa pagsunod sa bugtong videos? Magduha-duha pa ba ta higala igsoon? Ayaw na hatagi og kabalaka og pagduha-duha ang imo ang kasing-kasing una sa pagsunod sa bugtong ug videos. Higala igsoon. Dili kuani siya nga nakadungog ka sa mensahe sa bugtong videos. Kung dili gituyo gyud sa bugtong videos nga makadungog makakita ka sa mensahe. Madungog yung mensahe sa bugtong videos. Tungod kay tuyo niya, may paybaluon ka, aron ka niya, luwason. Dalay ko ng bugtong videos. Ang tanan kay mayaan kadungganan og pagdaig atong ibalik sa mamahan nga pinakalabing kamuhanan sa katanan. Tungod kay siya tamay tag-iya sa lamang kinabuhi, ang atong magbubuhat, maluluwas, malalaban, ang atong Dios nga gilagaran, nga mo'y magbuhas sa mga buta makita o dili makita lakip sa itong lamang kinabuhi. Atong ibalik ang tanan niya. Tungod kay siya may tag-iya sa lamang kinabuhi, ang atong ginapangulong, iyaha siya tanan para sa atong kinabuhi. Higala igsoon, dili pa ulay ang tanan aron kita makabaton og kaluwasan. Panahon na kini aron kita mobalik sa bakan sa bugtong ug buhi Dios. Magpasilong sa iyang gingarian sa kahayag aron kita makaluwas makadawat og kaluwasan nga gikan gayud kaniya. Dalay guro bugtong. Daga salamat sa pagpaminaw, daga salamat sa pag-follow, pag-like, pag-share sa gaban ng pulong sa bugtong ug buhi Dios. Ayaw ka mo kalimot igsoon, maginapuay kita sa usag-usa. Iyan po na to atong mga division pastors, mga pastor, mga elder, branch leaders, mga kingdom citizens. Iyan po na to itong matag-usa ka pamilya. Ug iyan po usab ko ninyo igsoon. Nga kita, kauban diya ninyo, makabarog, makalahutay, makapadayon ta sa pagtuo, pag-alagad, pagsangyaw sa balang pulong pangalan gingarian og pagkamatarong sa bugtong Dios nga kini molukop tibuok kalibutan sumala sa gisugo niya sa masugo niya ibabaw ng kalibutan ng Father Lahi ug ang pagbalik sa espiritu gahom sa bugtong nasugo Pastor Lahi ug diri kanatong tanan nga mga anak ko katawhan sa bugtong buhi nga Dios nga ning kamot nga mobarog og molahutay nga mosunod sa gingariag pagkamatarong sa bugtong ug buhi nga Dios. Dalay ko ng bugtong Dios kini na usab ang inyong kabirada sa mga bulang propeta, bulang magtutudlo sa social media, Brother Oliver Maglasang. Ako sa kanunay nagaingon kaninyo ampo sa hunong, ampo sa tulog, matulog ta, ampo igsoon aron ilikay ta sa tanang gitawag og katalagman nga gimlit ag siyawa ni gulbutana sa pagmata sa buntag ampo na usab aron sa pagpasalamat sa bugtong ug buhi Dios nga kita ang kauban ng atong pamilya igsoon anaa pa sa kapiskay panglawas nga tagaan ta sa bugtong Dios og maayo nga katulugon og sa pagmata nato maayo atong pagmata kauban atong pamilya magmailang puhon sa kanunay igsoon dalay gud bugtong Dios sa mga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Bago ka mo basa sa inyong komento igsoon, kung aduna ka mo'y magampo ta igsoon, kung aduna ka mo'y balatian, lawas ka lang espiritu, kung aduna ka mo'y power wheel, power ID igsoon, gamito na to kana nga instrumento nga gihatag sa bugtong Dios sa sinugo, aron mo'y makahukas balatian, lawas ka lang espiritu, ug wala ka mo ni ini nga instrumento igsoon, power wheel ug power ID, kung aduna ka mo'y tubig, baso igsoon, butang niyo ang tubig, ibutang niyo sa iyang atubangan igsoon, umuluhod ka, ampo ka, isinto mo na kasing-kasing sa pagpangayo sa bugtong Dios ayuhon imong balatian lawas kalag espiritu kung aduna ka man usab nga gitawag og nangulyab si imong kasing-kasing nga kabalakad kaguol igsoon kahadlok sa pag-alagad ug pagtuo sa bugtong Dios pangayuan na iampo na sa bugtong Dios igsoon higala dili imposible igsoon tagaan jud ka wala imposible sa bugtong Dios tubagon jud ka sa imong gipangayo nga kasing-kasing diya kaniya igsoon. Ipatay imong kamot diya sa baso igsoon o kaning power wheel nga God's Kingdom power wheel o ang power ID igsoon imo na siyang unya pag humanit og ampo igsoon kun kay balati sa mga parte ng balatian igsoon maghuwad ka gamay sa imong kamot ipahin mo dito pwede pud ka mainom igsoon para sa imuhang gitawag og kaayuhan sa imuhang lawas kalag espiritong balatian diya sa tubangan sa bugtong Dios ikaw ayuhon niya ampo ta igsoon adiserto mo basa sa inyong mga komentaryo o usa ka awit igsoon ido ka tong ulo isentro tong kasing-kasing daw na sa pagampo sa Dios.
Ang bugtong ubing Dios sa mga Dios nga mas Kristo magabantay kanato mga panalangin kanato. Pasidlakon sa bugtong Dios ang naong sa babaw diri kanato mga baluluyon sa kanato. Igapababaw sa bugtong Dios ang naong diri kanato ug baghatag sa kanato sa kalinaw, kalipay tubag sa mga pag-ampo o kasbalatian lawas kalag espiritu aron dalon kita niya sa iyang gingharian nga walay katapusan. Amen. Dawata ang panalangin sa Dios. Shalom. Alikim kanatong tanan. Purihin ang mga so magmina po sa kanuna igsoon higala. So basaw na to ang inyong mga komentaryo diri sa comment section higala igsoon. Daghang salamat sa pag-follow, pag-like and share sa gamay ng pulong sa multimedia so sa Birada Gid Boy igsoon sa akong feeds o sa akong Facebook account. Diri sa ubos Elder Renald Ates sending amen, prayer og heart og sa minsay ang ipadala kanato mato pa ni maayong hapon ra Elder Bibo aka Brother Gid Boy. Shalom alikim. Alikim shalom diya kanimo Elder Renald Ates og sa mga Ribusa family. Kaninyong tanan diya sa division 2 sa Naawan Iligan igsoon o sa tanang ginubalaan sa atong buotang Pastor Edgar Calo diya sa division 2 kaninyong tanan. Maayong hapon kaninyong tanan igsoon. Calo family, Labasano family, Galiano family, Ates family, Ribusa family, sa to Alpitsi family, Lumbab, Lapini, Gomez family, Yungko family, Conson family, Pakli family, sa tanan makisuna to sa division to. Mayong hapon dalay ko ng bugtong video sa Diyos sa Kristo. Sister Jen Lubay watching with us Kauswagan, Cagayan de Oro City. Maing hapon Elder Oliver, to God be the glory. Shalom alikim, alikim shalom diha kaninyong tanan Lubay family kang Kuya Lubay o kang Nanay Tena kang Elder J Lubay, JDP Lubay Jalen, sa itong makaigsuunan tanan diha sa Division 1 sa gipamunuan sa atong mahal nga Pastor Benji Nabukat mayong hapon, happy watching kaninyong tanan. Mitsumi and family watching with us ang ako ning kabats sa high school. Maing hapon kayo mo dia Sister Nets amping dia kanunay sa Davao o sa imong trabaho o ikumusta ko sa imong mga anak o pamilya. Maing hapon, happy watching kanimo dalay ko ng bugtong video sa mga Dios sa Kristo o siya maghatag kanimo panalangin o grasya panalipod aron sa kanunay imo magamit sa pagpakabuhi pagpanginabuhi nimo ibabaw na ining kalibutan na samtang naghulata sa bugtong video sa ikaduhang pagpadayag dinhi ning kalibutan na. Metsumi Sister Mets, maayong hapon kanimo amping ampo dia sa Davao dalay ko ng bugtong videos sa panay Bagsoy Vlog watching with us. Shout out kanimo Bagsoy Vlog. Ralph Watimar and family, shout out kanimo diha Dodong Ralph Watimar, kuning kauban sa buhat sa LGU diri sa Tanggob. Happy watching kanimo Dodong Ralph o kauban si mong anak o si mong asawa. Maayong hapon dia kaninyo. John Pham Maghanoy, oy kang Agaw, maayong hapon kanimo dia. Happy watching dia sa mga Maghanoy family dia sa Sambuanga del Sur. Maayong hapon dalay ko ng bugtong video sa Dios nga mao si Ginoong Hesus Kristo. John Pham Maghanoy and family. Sani Pastor Bonnie Calo watching with us sending heart o gag alang kanatong tanan og binsay niya mato pa niya maayong udto diha Birada Gid Boy uban sa imong mga mahal sa kinabuhi diha. Shalom alikim, alikim shalom diha kanimo Pastor Bonnie Calo kauban ni Bernadette kang Chloe o kang Brianna ang iyang mahal nga pamilya o sa Marsisto family, Biloy family, sa tanang mga kaigsuuna to diha sa Ropagan o sa Maigo dalay ko ng bugtong Dios. Shout out kaninyong tanan. Elder J Lubay watching with us and family. Maayong hapon mahal na Elder Oliver uban sa imong pamilya. Shalom alikim, alikhim shalom kanimo diha Elder J Lubay ang tanang kaniyang kadungganan o pagdaig at ibalik sa kamahan nga pinakalabing gamhanan sa tanan. Amping kanunay ang bugtong videos magagiya mga panlipod mga panalangin o magaluwas kaninoy kanunay kanatong tanan dalay ganun bugtong videos. Shout out kanimo Elder J Lubay.
Sa pani Sinding Heart kanato si Elder G. Lubay Valenzuela, Kuya Juan og Ate Vivian Valenzuela og Orais family dia sa Bohol. Maayong hapon na kaninyong tanan. Happy watching kaninyo. Dalaygon kayong bugtong video sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Dagan matungod ko na wadi namang yun mo contradiction mo dagan mo yun ay mo gini Manala din nato mabasa iso. So ato pagtagad unya pag human nato sa pag hatag og usa ka gamang awit compose arrange sa sinugo sa bugtong og buhi nga Dios nga magkaigsunan. So daghang salamat og see you tomorrow. Dalay ko ng bugtong Diyos sa Diyos ng Jesus Kristo. Paminawa ang usa ka awit nga hapon i hala diya kaninyo. Ikaw ang Pilipino na dilihinunan at nadagan sa kinabuhi ko. Ikaw nagkabalo sa panghinahanglan ko, abang di ko maligayang magduha-duha. Sa una-una ko, mabalagaw maluya. Sa pagtuho, di mo mawala na. Usani ako karoon sa tuwangan mo na nagawin o ipasibunggan ka. Masalanggam naway kabalatan. Tuloy ko na nawala ang gato ko. Aron magkabaroon sa pagkulihanin mo o magmadahugon sa kawalan mo. Sama sa langgam naway kabalatan. Ako isulayan, abi ko ako andam. Sa kawalan ko, ikaw gimahintan. Nanabakunta, ikaw sa liganan. Ang dagang pagkubanan, naway katuwagan. Mabunawa ko makita ang pagkamaayo mo. O sa pagkila ko, ikaw ibasun ko. Kung saan niya ko karoon sa kumanan ko. Nananawin o ipahimgan ka. Sa masalanggam naway kabalagan. Tuloy ko na mawala ang gato ko. Aron makabaroon sa pagkulihanin mo o magmadahugon sa kawalan mo. Sa masalanggam naway kabalagan. Diyos ang mahal, ikaw na buhat sa kabulagan, sa kalangin, di yun malubigan. Bisan kini mahalaw may kalibutan, ang pagkakuha yun di mo ipasagdan. Busani ako karoon
Alright, dalay ko ng bugto video sa mga Diyos, ng Espiritu. See you tomorrow. Shalom Aleichem. Daga salamat sa inyong pagtanaw.